Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, ni anata sa ikatulong Domingo sa Adbyento, gitawag ni siya og Gaudete Sunday or Domingo sa Pagmaya, Domingo sa Kalipay. Kay duol na ang pagkatao sa atong manunubos. Atong iampo nga unta mohari ang kalinaw ug kalipay sa tibuok kalibutan ng atong mga leaders sa mga nasod ug sa atong simbahan motudlo mogiya sa katawhan padulong sa Diosnon nga mga kinaiya, dili sa mga tawhanon o labi na gyud dili unta sa yawanon nga mga kinaiya. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots aron matuman ang ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalipay ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagtan-aw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan ug sa kanunay makasaulog kami giniini uban sa dakong kadasig ug kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Awit o kusog o katawhan sa Sion. Singgit o Israel. Pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem.
Dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala, busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlawa, ingnon unya ang Jerusalem, ayaw kahadlok o Sion, ayaw pakawad kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo, ang inyong Dios, anaa uban kaninyo, ang iyang gahom muhatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma, hatagan kamo bag-ong kinabuhi. Muawit siya ug magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Maingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santos sa Israel. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santos sa Israel. Ang Dios tinuod gayud nga mangluluwas nako. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug akong kaisog, ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaus kamo nga malipayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kaysa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santos sa Israel. Pasalamati ninyo ang Ginoo. Isang yaw ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang mga buhat diha sa kanasuran. Isang yaw ang kahalangdon sa iyang ngalan. Awitig pagdayig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipaibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan.
Singgit sa kalipay, o syudad sa Sion. Kay dako diha sa imong kinataliwad-an, naa ang santos sa Israel. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santos sa Israel. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton. Mitubag siya, ang adunay duha kasapot, kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay bisti, ug ang may pagkaon kinahanglan mubahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag, ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, ayaw kamo paningil og labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang. Ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kon kinsa gayud si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako.
Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kalibutan karon nangandoy gyud og kalipay, unya sa ilang pagpangandoy og kalipay naningkamot gyud nga isalikway ang mga kasakit. Mao na nga usalas example ana kani kunong kaminyoon, kuan man gining kaminyoon, makalipay man gina siya pero naa sad nay kasakit. So ang gibuhat karon magminyo, ang uban gani magpuyo-puyo para makatilaw sa kalipay sa kaminyoon, niyag mo grabe na gani kasakit, divorce dayon. Mao na ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican City maoy way divorce bill. Ang tanang mga nasod tibuok kalibutan na anak kunoy divorce bill. Nya ang ato dinhi murag duol-duol na sad. Tuan naman sa kuan, naman sa Senate. So, hapit na sad, usa na lang gid unya ang Vatican na lang. Kay kasagaras nagpuyo dito mga pari mga madre tingali, ala, way minyo ay, wa say divorce. Mao na maningkamo ta pagkabot og kalipay nya isalikway ang kasakit. Lain na sad. Kana kunong magdog ng babae og lalaki, kanang sexual activity ba? Lami gyud kuno kay na makalipay na ambot wa kasuwaya na kamo no mo nang daghan kayo karon ang mag premarital sex sa mga batan-on, mag extramarital sex kanang kabit-kabit, napagyoy same sex union, kay lami gyud kay nang sex. Pero ang pagdawat sa bata nga bag-ong matao kapoy makaguol para sa kalibutan karon mao nang kusog sa kaing abortion. Kusog kaing abortion. Matod pas Google based on WHO nga record, adunay average kada tuig nga 73 million induced abortions in the world every year. Nya kun i-divide na sa 365 days, average number of days in a year, mag-average kuno 200,000 ang abortion kada adlaw. Mao ba na? Sakto ba na nga pamaagi aron malipay ta, isalikway ang kasakit? Pink ang atong gisulob karon. Ang ato sang kandila, tulo na kabuk atong Advent wreath, tulo na ka kandila ang gidagutan. Ang pink mo'y gidagkutan, simbolo ni sa pagmaya o sa kalipay. O unsa man gyud tinuod nga makalipay nato, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo o sa unang pagbasa, hasta sa atong ikaduhang pagbasa, gasigi jud ingon paglipay, paglipay. Unsa may rason? Unsa man? Kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako og santos sa Israel. Ang tinuod ay makalipay mga igsoon kana di ay mupuyo na ang Ginoo diha uban kanato. Sige, lingya imong tupad ingna nana ang Ginoo diha nimo. Nana? Pero kung ang yawa gani mo'y magpuyo din hinato, pertig yung gubuta. Pertig yung laayas kinabuhi, basta yawa mo'y magpuyo.
Nya unsaon man nato pagkasiguro nga Ginoo nagpuyo nato kanang wa tay sala. Ginoo ang nagpuyo. Unsa man sa timaan nga ang yawa mo'y nagpuyo nato kung naatay sala. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing nawa kay sa nawa way sala. Ang uban wa gid nilingi, klaro kay na sad-an. Unya ang awhag sa Ginoo pag-abot na niya nga giawhag sa mga propeta labi na gyud ni San Juan nga magbubunyag, the greatest prophets of all times, nga mao gid siya nag-immediate prophet nga ning andam sa dalan ni Hesus sa iyang paagi sa pagpangluwas. Ang awhag gid ni Juan nga magbubunyag, biyai ang inyong mga sala. Biyai ang inyong mga sala. Nya unsa may ipuli? Tuuhi, sunda ang ebanghelyo sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo. Kana ra gyud. Simple kayo. Kanang sugal sala na. Sala dili. O ihonong unsa may iilis? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ipanghatag ang imong pagkaon, ipanghatag ang imong kwarta. Sa sugal, kumkuman, ako na ning imong kwarta, ako na ni. Nya bingos ka baw sa ko karon, sugal god. Pero ang makalipay di ay ang Dios non ipanghatag. Sige, lingya imong tupad. Ing na mag-scatter pa ka? Na mag-scatter ka? Mag-scatter? Ayaw, ipanghatag na. Panghatag. Muna din ang atong gibuhat, dili scatter, dili tungit, dili online sabong, dili na mga swirtris. Ang ato din palit og slat. Palit og slat, panghatag. Og ang tanan nga namalit og slat, malipayon. Ang tanan sang nakatagamtam sa atong mga slots nga natigom, malipayon. Ang nahatagan og bugas, ang nahatagan og mga balay. Karon gani nahurot na gyud ang atong CTU-MM. Pakpak. Ang atong total nga halin niabot gyud 70,344. So ni sobra og 344 ka slots. Mao nang lipay kay ta. Siyam naman to atong nahuman nga balay, karong si Manaha nakahuman gitag 4 ka buok. Tanaw mo? Sige. Number 10 nga balay atong tanawon. Mauna ang naong sa balay. After. Di ba? Murag di man din ako makita din. Ang ika-number 11. Na siya. Ganahan mo na ang puyo balaya. Orang-arang sa nung yutay. Kanya, after. Nya. Ang ika-12. Mao na siya before. Ang after. Okay. Ang ika-13. Ganahan mong puyo ang balaya. Mandoy sa kaglain. Anya ang after. 60 na kayo. Atong pakpakan, atong mga panday. Salamat kayo. Wata magsugal. Wata mamasin diha na mga sugal. Wa sa tamamasin ana mga kuang-kuan diha ilad-ilad. Ang ato nang hatag kita with love. Ang ato sang SBF dag para sa atong kumbinto, nahuman-human na rabagid atong kumbinto, naapatay 14,059 kaslots, tag 500 pesos. 45,941 ang atong halin. Yan nasad ni 16 slot challenge, niabot na sa 339 ka 16 slot challenge. Nisugod nag-operate ang atong elevator.
sad to say na ay depikto. Ang naatlan rabas depikto, maura bagi pag-testing nako ni sakay ko dito. Gikas 4th floor, testingi father. Kay mag-load testing ta, unomi kabuok. Pag andar yung hunat na gira, pug niya, umot o kalit ba? Na kung ano man siya, overload ni father. Unsay overload nga, dipiktoso man day ang inverter. May gay kuno kay wa mi gilahos nga tos ubos. O gilahos pa, awa na, gibilaran na unta ni Ron. Among sa to, kunuhay nindot nga elevator. Mo nang, gi-communicate nila sa supplier, ilisan, mudagan pa kunog mga 2 weeks, gikan karon una pa na ma-replacean. So, nakahuna-huna ko nga inig-replace ana, mo testing naman sa load, kamo nalay akong patesting. Di ko mo testing na, marama kong nagatilaw tagam ato. Kupot ko ko na dito sa 4th floor gikan, busda ka nga to, of ground floor. Kamoy testing ha? Mo announce lang niya ako nga aning udlawa testing, load testing ba? Mana. Pero bisan pa man ana, malipay ta kay hapit na gid siya mahuman. Diri na finishing touches na lang ato. Trabaho na to ron ang atong kitchen, ato dito mga finishing touches na. Salamat kaayo pero napatay bayronon. Unya, ang atong bagong slot, kaning Santo Niño's Healing Gifts is in HG para ni sa ato karong Christmas celebration o sa Pista Senior na maligya tag 40,000 ka slots na ay 1,033 pa ang atong halin na apay 38,967 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na sa nisiyagya po'y challenge, hilig man tag challenge, 25 slot challenge kay kuan maron Jubilee Year 2025. Nya 25 slot challenge tag 2,500 per challenge. Gusto mo challenge sa SNHG 2,500. Nya ang ato sang lugaw slot para karong misa di Galyo magsugod na ra bata ugma 72 ka slots atong gibaligya, tag 3,500. Ang atong halin, 50 na ka slots, 22 na lang ka slots ang available. Pakpakan na to, ang namalit na to mga slots. Thank you kaayo. Ako lang ning gisgutan, kay mauni ang makalipay na to. Wa pa'y namalit og slot dinhi nga wa mo testimonya nga wa malipay. Bisan pagtanaw na to ilang kinabuhi nga murag gidimalas pag humagpalit og slot sama adtong nipalit og slot nga cancer free unya pag humagpalit og slot na stage 4 og balik. Pero pag ka stage 4 na niya nibalik diri og nipalit pag og slot. Kay matud pa niya, Father, lahi kay akong gibati katong sa una goal kay ko nga na cancer ko. Lipay ko pagka-cancer free nako. Pag human ako palit og slot, Father, 14 akong lipaya. Karon nga nibalik akong cancer, nya stage 4, excited na akong mamatay. Ninduta na, no? Nilingya imong tupad. Inaganahan kag stage 4. Ingna ka, no? Naga stage 4. Uy, bahala nag-stage 4, basta malipayon. Di ba? Magunsa man og healthy kay ka, pero nag-depression. Naidaghan kayong healthy, niambak sa building aron mamatay. Na ay mga dato kayo, successful kayo, pasar gyud board exam, top notcher pang uban, unya naghikog after some time. Di ba? Kanindot anang wa ka kapasar sa board exam, unya happy ka. Nanuman, kay naas imong kasing-kasing ang Ginoo. Ug unsa may timailhan, ang imong sala imong kayang biyaan. Biyai ang sala. Labi na ginang paghigugmas kwarta, paghigugmaan ang kalami, o paghigugmaan ang gahom. Mao na hinungdang naggubot na ron ang atong nasod. Wa na mag-igo, nagkagubot na sila unsaon paggamit ang kwarta. Tiaw mo ka na, kay bawa mo ana rong hot kayong isyo nga ang PhilHealth sa budget sa 2025 nga 6.3 trillion ang PhilHealth zero budget.
Zero. Ang PhilHealth mo'y gikinahanglan sa tanan nga mga kabos. Maunta na'y atong panagang sa gobyerno para sa pagpa-ospital sa mga kabos gyud kaayo. Mauna no'y zero budget. Ambot lang, og sakto ba ning ilang gibuhat, pero iampo lang nato wa makapalipay sa kadaghanan. Bisan pa ang ilang mga rason-rason diha, wa na makalipay. Kay the fact nga zero budget nimo ang musagang sa panginahanglan sa mga labing kabos nga maospital, ang message ana, wa kay gugmas mga kabos. Di ba? Bisag unsa pay atong rason. Pareharagon nako, gamisa ko dire. Moingon din ka, ada, dato naman ang pari, ay nalaghog skulikta. Sakto na, dili. Nya mohog jud ka mo skulikta. Kana, congratulations. Mao na, iampo nato. Higugmaon gyud nato ang atong isig katao. Mao nang niingon diri sa atong unang pagbasa sa atong gospel, kung naa kay duha ka sapot, ihatag ang usa ngadto sa way sapot. Kung naa kay pagkaon, bahini tong way pagkaon. Kung naa kay asawa, bahini tong way asawa. Kung naa kay bana, bahini sa tong way bana. Pero wa kay uyab, ayaw pangayog uyab. Ayaw sag pamahin og uyab. Di ba? Ayaw pamugos dawata. Nya ang labing nindot kana gyung gitawag nato pag-antos. Si Kristo nag-antos alang kanato. Wa gid unta siya'y angay pang-antoson kay didto naman siya sa langit. Nag-antos siya para nato. Mo nang nangalipay ta tungod sa iyang pag-antos. Gilingi ay mong tupad katapusang lingi. Ang di mo lingi, way kalipay. Ingna siya promise. Ingna promise. Antuson tika. Sige, na promise. Antuson gyud tika. Maingon din na siya, sana all. Di ba? Sige, manindog na ta katong gustong malipay. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa atong pagpagandam alang sa pag-abot sa Ginoo sa iyang mga kasaulugan, malaumon kita nga dunggon ang atong mga pag-ampo. Busa mo ingon kita, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, madasigong mopadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan kanunay mag-ugmad alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga interes, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo.
Nga kita nga nagkatigom sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, sa atong pag-ambit nining pan gikan sa langit, maangko nato ang kapuno sa grasya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawad-ag paglaom o kansang pagtuo nagmaluya, mabag-o ang ilang paghigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuuhon nga nanag-una kanato, makadawat na sa ilang ganti, ang kinabuhing tunhay dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Dios among amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga sa mapaubsanong kasing-kasing among gipadangat nganha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya. Iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula lang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Diosnong panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. So, karon ato na sang tawagon ang ato mga children para sa inyong blessing. Children, 10 years old and below, please come forward. Ari mo sa tubangan. Aw na ba'y mga bata diha? Aw na adi ay. So, ato sang pasalamatan ang ni-serve nato karon aning misaha, ang ato mga PIMAG, atong Eucharistic lay ministers, ato mga usherates, love offering assistants, ang atong mga lector, salmista, sakristan, parish personnel, atong mga IT nga nag-alagad nato karon, og ang atong choir, ang San Vicente Choir, og ang atong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. George and Mrs. Daisy Sibiliejo and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Nya karon mga children, iana na sa dinyong kamot ha. Nya atong i-extend mga igsoon ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit ng Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, manaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Masipang pakpak sa ato mga children. Salamat sa pagsimba. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Padayon mo sa inyong pagbinuotan, mga children. Salamat sa kaayo sa makausapa sa atong mga mga benefactors and donors nga nagsigig pamalit na tog slots. Mao na to, padayono na to pagpalit ang atong SBF DAG para sa kumbento, tag 500 pesos per slot. Anya na ay 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Ang ato sang special slot, Santo Niño's Healing Gifts is in HG. Ato sa ning padayonon pagpalit, tag 100 pesos. Naani siya ay 25 slot challenge nga tag 2,500. Nya ang atong lugaw para sa Misa de Gallo
naapatay 22 ka slots, tag 3,500. So atong pakpakan sa makausapa ang tanan nga namalit natog mga slots. Unya, ayaw mo kalimot sa atong ikhak, edad ko, halad ko. Hunahunaa gikan sa January hangtod karon og do na bay value ang imong edad. O gusto ba kang muhunong na ang imong edad? So gusto kang masumpay-sumpayan, tagaig value. Mo na atong arrangement, no? Og bronze, i-times ang imong edad from piso to 10 pesos. Nya kung ang imong tan-aw sa imong edad equivalent to the value of a silver 20 to 100 pesos. Nya kung gold pila na 110 hangtod sa 1,000. Nya kung diamond 1,100 hangtod sa 10,000. Ako dako jud kog pasalamat sa Ginoo karong tuiga kay pag January 25 atong January 25 hapit mi mahog dito sa Kampaso. Nagungaw na gitos kamatayon nya gitukuran lag tuod nga gamay wa malahos. Nakapangulikta pa gyud ko hangtod Disyembre. Pagka December 11 hapit na sad mi gihog sa pagtesting sa elevator. Wa gyapon madayon. Mo na akong gi-promise ni Lord ang akong ikhak himuon akong gold, no? I-times na ko 1,000 ang akong edad. 61 naman ko karon. 61,000. Dako asan. Pero sige lang. May na lang na. Madara mo nagdupa-dupahan, no? Ang ato ding schedule sa Misa de Gallo na ana dias gawas, nya ato sa gipost sa atong social media, sa YouTube o sa Facebook. Ang sure gyud nga schedule dinhi alas 3 ang ugma, alas 3 sa kadlawon o alas 5 sa kadlawon ang atong misa dito sa Sambag Chapel, mao gyapon alas 3 sa kadlawon o alas 5. Unya inikad adlaw Monday to Saturday wala na tay misa sa alas 7 alas 6 sa gabi. Alas 12:15 ra ang atong misa. Nya sa Domingo alas 9 magsugod atong misa. Sa buntag, kutob rasad sa alas 5. Wala na sa alas 7 sa gabi. Nya, kaning tanawa lang nyo atong schedule, no? Nya, padayon ta sa pagpasalamat sa Ginoo. Munang niasad tay kaning 3 of petitions and gratitudes. Kada adlaw, naanya tay buhaton dinhi. Andam-andam na mong pasalamat o pangamuyo kada adlaw. Niyaya mo kalimot sa pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. 211,000 na ni ka mga subscribers. Niya padayon mo ani kada adlaw view, like, share sa atong mga contents dinhi. Makatuon mo niya makapa-income pagid mo sa atong parokya para atong ipanghatag sa mga charitable expenses nato. Daghan kay mangayo dinhi sa atong parokya. Unya ang ato sang Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ayaw mo pailad sa mga scammers, tanawa gyud kanunay ang ato dinhing official nga mga contact persons, contact numbers o account numbers. I-flash nato ni inikanta sa offertory song o sa final songs sa atong online mass. Gi manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.